Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Lingkod dong. Buang wa mo ko'y nailan ito mga tawanan. Ngayon dito man to sa tawa. Magmatngon yung dong. Ikaw mismo nahibaw nga doon na kay daghang ipagdigsan. Normal pala ni mga tawhana. Kamangitag paaging mamatay ka. Pagtawag na ko nimo gani ha. Dito ka sa ubos sa bahay ni Julie. Nagsunod ako nimo. At tuod man, naat lang yun. Kung magkikatubangay lang unta sila, hindi magkita ko sila atrasan ba? Malingkaw din sila. Pero ang nakaparat lang kay mga talawan. Kung naligsan ako sila, aun-saon ko man. Wa sila swerte. Nagkapamalandong ko kaganina. Law maato dong eh. Mura magsimana santa, pamalandong ha. Kaniya to sa elementary pa ta. Nagsugod dito sa grade 5 pa ta. Miss from grade 1, constant gyud nga first honor ka. Uni ako second honor lang permi. Pero may giplangkuhan ka gyud sa itong mga test papers. Aron yan, kikan sa grade 5, hangtod na nga nag-4 high school na ta. Ako na, may perming first o ikaw na ang second na lang. Nakasabot kayo ko. Sa guy sobra pa sa igsuon dong. Imotong ito yun, di ba? Hangtod ka ron dong, huwagin ka mausap. Namilita na lang ta. Imong agi, tirin mo ihatag Sa guy ako. sobra pa sa igsuon dong. Pastilan dong. Unsay pastilan dong. Hantod imong uyab, imo sa ihatag na ko. Tok-on tanong ka dong, re mo. Suway dong, suway. Bisag buhok pa ako, di ka gyud katandong. Ay, nanasabay. Gusto kag kumo ni Bruce Lee? Patay! Patay! Mama ni mo, murag na buwak! Paborito ba kayo ng konsing? Patay yung ka na! Oy! Ay, ay. Kung sa itong nabuak, ha? Isus, ginuo ko. Isa nakabuak, anak. Isa nakabuak, anak, ha? Na-earning, May. Kung siya ako, naidinis may, kiyat kay dagway. Ikay nakabuwak, May. Ikay nakabuak. Ikay nakabuwak. Siya nakabuak pa. Oh! Siya gino Siya, sa siya. Ilisig yun na ninyo, ha? Ilisig yun na ninyong duha. Wak mo'y mga buot, mura mo'y mga bata. Lords, Uy, kumusta? ayaw ko kumustahan. Kaya wa ka makailan ako. Ako rin nakailan mo. Dili magsilbi mong kaisog kay tulumi ka buok. Oh. Part? Yar mas kwa. Ay, Sarge. Sorry kay Sarge. O sige. Sakay sa auto, Sarge. Nagbinutan mi miduol nimo. So, pag binutan na sa aron dili ta mga kayo din eh. Sakay na palihog ning. Sige na. Okay. Hinay-hinay ko dahan. Mura ka nagorimentado aning auto, oy. Oo, ba ko rin paggawa si Eric. Siya ka, pasin pa og mapatok ka sa kayo chik. Si Erning ay. Hay! Ihuno ang auto. Oh, misakay mo siya sa tintin nga auto. Ning! Erning! Oh. Nakaila ka itong mga tawhana? Inyo to mga kauban? Wa ko makaila adto nila. Di sa tunamo kauban. Oh, basig mga kaila ni Erning. Ah, tana, oy. Libre ko pa ni hapon. Kinsa ka itong mga tawanan sa? Pero murag milili si Erning na to.
dayong sira sa multahan nga itong auto, di ba? Mura. Oh, wadi mo magsabot nga magkuyod pa mauli? Uy! Diyan isa sa ka ba, uy? Ato ang pason itong auto. Ha? Sabay apason ba? Na yung mga crossing na sunahan. May lagi bilang husto. Unyag pili ko. Painayin ako, dibi. Naglayan na akong gipatihan. Aw, di ka patuon ako. Bibi, ihuno ning auto kay banaog ko. Di lagi may mo. Hoy, hoy! Amaway! Sino na balik? Di ka magkamuhonong, di mo ambak na lang ko. Abaw! Amaway! Sir hinabultahan! Sir hinabultahan! Gisira na! Gisira na! Hibawag ka pala nga mura na kong mamatay at gi-ambush ka ay! Kuya po naman gani ko niyang nakabalita nga gi-ambush ka! Sorry. Militar sab si Erning! Mukuyog ka to siya to mga tawa na kung dili pa to niya mga kaila! Kalipay ka na kong dako no kung mabiya ka na ng imong trabaho! Dennis, daghan kong kwarta! Di na mahurot na to! Pagawason ko niyo sa militar? Dako na ba kayo ko pagtuo nga anhi ko madato na ning trabaho? Mausap na hinungdan. Kanang imo kakwartahan nganong dako kay kog ambisyon nga madato. Aron di ko nimo malawan. Han, ato ta sa sugi na itong kananan. Gigotom na kong maayo. Next time, atagila sa kugigayon nga mapalaka ni Erning. Ibaw gyud kag unsa mi kasod. Ambot tay bawo kabasab ka. Nga kadaghan ako niya luwasag gikan sa kamatayon. Mao nga dili gyud kalikayan nga mapalaka ko niya. Sorry kay gipusasan ka na mo. Wala may kumpiyansa di mo ning. Mong lakip ay mo nga mata. Ako taptapan. Okay ka? Oh, okay ra. Sige, taptapin ako mga mata. Posto giling nabati ko ba hindi mo na. Maayo kag ng tao. Dili kag na problema ni. Taptapan ka na ako ha? Naikog lang kay ikaw nimo kay hipi karabas pulis, sir. Oh, Butuan kagikan sa. Wa ka pa'y buwan nga gibalhin din Hipi ka man din Station 3. oh. Nahibaw ka din eh? Excuse ka diyo, Chief, ha? Nga naman eh? Tarong nga lagtap-tap nga ako mga mata kay malili pa man akong palibot. Katultol niya ako kung asa ko niyo dada. Oh, ring. Nagdanghag man ako eh. Hurot ang bilib ko ni mo ring. Okay, good kay ka. Dili ka good problema. Nga naman di ay, Dennis. Ako lagi siguro maguntsing. Misa kay magunsing auto. Uwa ko makailan itong iya makuyog. Maura to'y akong tuyo maano, ang pagtawag ni mo. Abid ako, may pauli na siya. Ako niya siyang sultihan nga nagsusi ka niya, Dennis. Okay, salamat ma. Sige. Oh, ano ko nun ako, Jing? Ay daha nagsusi si Dennis ni Erning kung nauli na ba. Oh, wala sila magkuyog. Misakay ko no si Erning og auto. May mga kauban ko no. Oh, tingali, masig mga kauban na doon na mo na eh. Dili ko no, ingon si Dennis. Kay wa man ko no siya makaila sa maong mga tao. Unsa na may paminaw nimo sa imong lawas, Goryo? Kilimuot na, pero okay lang, madadaan na. Mayaw ko nang okay na kayo. Duty ako, ugma siguro. Tewasag tumartong imong mga tablitas aron sigurado kayong mamaayo ng imong hilanat, ha? Maayo kagyud ana. Oh, ni tumar sa kong kalabo nang para sa kong ubo. Kinsam ko itong mga tawhanan ko bag Erning, no? Sige na. Kaon na. Oh. Huna-huna na sabkas imong amigo? Wa pa ko na mauli sir ning matod pang mama kunching. Sobra ka naman sab, uy. Dako na to si Erning, uy. Sorry. Okay,
mga unat. Lingkod, palihog ning. Lingkod. Part balinas po sa sir ning. Ako ko na panapton nga gitaptas yung mata ha, ning. Again, sorry gid kayo ha, ning. Ning. Ilaila si Mr. Ting. Mistiso Chinese siya pero Bisaya pa din siya sa Bisaya. Prangka-prangka lang. Mao na ni karon ang uso sa kapulisan. Ubisan ninyo mga PC. Di sila matawag sa inyong hanay nga mga PC. Sideline na ako ning na ako sa payroll ni Mr. Ting. Sa laktod, usa ko sa mga protector aning Mr. Ting. Aron ta, way foul ang iyang negosyo. Nga medyo inuntang po nga illegal nga negosyo ning. Lakturo lang na to. Pwede timyong? Sige sir. Ning, lakip si Dennis na sa kumpirol. Ha? Protektor sa bunta siya sa akong mga negosyo. Pero may sobra na siya. Gitotyan ko diag maayo. Gitopsan ko diag maayo mo to. Mo to gapon nga ambosan ako si Dennis. Pero nagapil-apil ka. Ug gihurot gid patay ang akong mga tao. Gibadgetan ako 10,000 si Dennis. Unya mihangyo nga 20 maong 20,000 na ko ang iyang buwan. Tingali matagbaw sa 20, midiman og 30,000. Maong 30 sab taon ako. Wa pa man gid matagbaw. Ipa 50 naman niya. Maong mihangyo ko nga sunod tuig lang nako 50 nga akong budget niya. Pero wa man masugot. Gihadlok manong ko nga iyang bunggoon ng akong negosyo. Nang hambog pa gyud. Nga kamong mga military karon palangga kay ni Marcos. Pero mihangyo pa gyud ko niya. Kaya dili ko gusto gubot. Nangisog naman noon. Gihagad pa kog draw. Maong napaong akong pananaw sa kalagot. Aw nakahukom ko. Ang ipabugha na nako siya puslan man. Wa man mulampos nga akong mga tao gahapon sa pagpatay si mong amigo pero mahog na tong warning niya. Last chance. Sarge, last chance sa imong amigo. Tingali, dili ka na ang imong pa. Anong ginaginot ka na kong pick up. Sarge, kung bot kong hunaon nga nung ginaginuton ka pa nako. Kasarhinto ka man lang. Mas arang-arang si Dennis. Kay Captain naman na siyang animala siya. Ernesto yung mga ano? Ernesto na siya, sir. Ernesto. Pagkahata ka Ernesto. Bisan sa hunahuna lang ayaw gyud suway pagunahuna. Manghilabot kay paunya sa buhaton akong ultimatum ni Dennis. Palihog lang. Mangintawon ko nimo. Intawon ni Ernesto. Ayaw na gyud intawon panghilabot. Kay duha gyud niya mong hayaw. Ikaw ug ang imong amigo. Karong panahon na Ernesto, pabagaay na sa uwaw. Karong panahon na ang magpabiling buhi mao ang isog. Ang magpabiling buhi mao ang mga maro. Nagsalig mo nga military mo maong palangga kay mos presidente. Nganong nagmudagop sa kong NPA? Uso kay mga sparo. Daghang mga NPA sparo nga mga binayra na. Sigarilyo, Ernesto. Garilyo, Ernesto. Pangyawan ako gamay pabor kay sir. Mahibag dili lang una ka manigarilyo kay dili mo ko manigarilyo sir, palihog. Magbuot nang ka. Later Demyong. Sir. Nabangin lang ko gahatag og last chance ni Dennis. Ug na siya palihog nga dili kayo mo puso nga din ako. Igna siya.
Nga di na gud na ko sa buhion sa sunod gayon. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.